Malipayong Pasko kanatong tanan. Pasko paghihapon karon mga kaigsuonan. Sanglit karon ang Domingo sa Epipanya sa atong Ginoo. Atong gisaulog kini isip kong sa uban nga kinaraan sa una piyesta sa tulo ka hari. Kaila pa mo sa tulo ka hari? Kinsa man? Oh, very good. Ang nasluyo, kaila mo sa tulo ka hari? Ura wa man naningog. Basig ang inyohang hari Chowking, Burger King o Mucho King. Dili. Tulo ka hari si Melchor, Baltasar o si Gaspar. Ka very good kaayo. Itong pakpakan sa atong Ginoo. Salamat sa Dios. So kung moingon kitag Epiphany or Epipanya, unsay pasabot ani? Epiphany in Greek, it means manifestation. Manifestation, ni manifest, ni pakita, ni gawas. So, kisa may ni gawas? Si Kristo. Christ Himself manifest to all people, and also the manifestation of God to all the people through Jesus Christ. Mao na nga nakasinati na diayta sa kang Kristo. So kumusta man ang inyong pagsinati kang Kristo sa Pasko? Okay na? O basing ng high blood na ang tanan? Party there, party everywhere. Bisan asa kaon, di na malikayan nato. When we say manifestation of our Lord Jesus Christ to all, klaro ha, all, dili to you, to me, to them, but to all gayud. Pero when we say all, labi na sa atong katolikong pagtuo, we Catholics, seems it means universal. Katoliko, Catholic means universal. All encompassing, para sa tanan. So katong sa una nga Katoliko ang atong pagtuo before the Vatican II, atong namay mga pre-Vatican diri sa una, naapa karon ng gawas. Hinumdum mo nga outside the Catholic Church, say sumpay, wala na gyud ay. There's no salvation. Hilas kaayo paminahon. Ana man natong panglantaw sa una, ang wala sa Katolikong pagtuo way kaluwasan. So kitang Katoliko ray maluwas. But humana to siya, giusab. Karon wala Vatican II, wala na, so on so forth. Ang pinaka pagtuo nato all. Jesus Christ manifested Himself for all. Mao na nga kamo Katoliko, kita Katoliko di kita magilas-hilas, no? Kay para sa tanan ang kaluwasan, dili kay exclusive lang para sa Katoliko. So moingon kita ni ana, kung moingon kita og Katoliko or Catholic, unsay opposite anang universal? Catholic means universal. Unsay opposite ana? Catholicism, opposite, maingon ba ka o Protestantism? Catholic, Protestant, opposite, dili. Basi maingon, dili siguro pader. Pwede po og Catholic, Buddhism, Catholic, Muslim, dili. Kabalo mo unsay opposite anang Catholicism or Catholic? Usa man. Kung universal ang Catholic, ang kontra ana, ang opposite, isolation. Kana bang mag-inusara ra ka ba? Ay ganahan ra jud ko nga ako ra jud ang mag-ampo. Ay ganahan ko kinag-ampo man ko sa balay, di lang ko mosimba kana kadungog mo ana. Di lang ko mosimba. Pareho ra man siguro na Father, mag-ampo ka. Pareho ra ba diya? Ampo ka ikaw usa. Arita sa mga batanon, isolation. Dili ganahan makigmingle sa pamilya,
dili ganahan makig-join sa grupo kay gusto lang gyud niya isolation with his and her gadget. Gadget na po. Isolation. Kontra na. Dili na pagtuo sa ato ang Katoliko. Because again, Catholicism means universal, all-encompassing. So we have to get along with the believers. Dili pwede, ako lang yun ang maluwas. Ako lang yun ang maningkamot. Oh, dili na siya mao. Because Christ manifested para sa tanan. So, kita po, para po ta sa tanan. So, unsa man ni karon sa atoa, kung mingon kita isolation, unsa man ang gibuhat ni Kristo to go out of our isolation. Tulo ka butang. Tulo ka letter. S. Kamoy tigdawat og SSS. Unsay meaning? Social Security. Na mo SSS? Mga pensyon ninyo. Taga itaon mi ana, pamahin mo. Tulo ka butang. How does God bring us out of our isolation? First is to see. Tanawa. To break the isolation. Kinahanglan makakita ta sama sa mga tulo ka hari, nakita nila, gitanaw nila o gisunod nila ang bituon. To see the star nga maoy naggiya nila para mapunting nila si Kristo kun asa dapit. The shepherds saw the angels. We Filipinos saw the Spaniards 500 last year or 500 years of Christianity, hinumdum mo? Bag-urat na 500 years of Christianity. Tungod sa mga Spaniards, nakita nato ang pagtuong Kristiyano. Nakita nato. So karon kinabuhi nato, nakita pa ba nato ang pagtuong Katoliko? Murag kadaghanan ron sa mga batanon, di nakakita. Kaya ang nakita, kanunay dukdok silpon. Wa na gyud. I hope ang cellphone na ay daghang Biblia dihang pagbasa, tun-in na inyong mga anak for them to see God manifest in us every day. Muna karon daghan kaayo mga sa cellphone na sa mga prayers, Bibles, tanan na diya tanan. Kay para mag-guided gihapon ta. Again, kung mayngon kitag to see, to saw, what is essential is invisible to the naked eye. Unsay mas labing importante kaayo, kung sige kag pangita, hinumdum ko sa usa ka pastor, ako na ning gi-share. Sige siya tuon sa Bible 19 years or so. Sige siya kay sa Bible, ang yang Bible peti nagyong lataa. Pero bali-bali niya cover to cover pagtuon sa Bible to see, to find Jesus kung unsa yun ang kamatuoran until he ended up to Catholicism. Skathan, kailaman mo, di ba? Skathan, pastor po na siya dito sa gawas. Sikat nga pastor. Karon, sa sige niya kinaykay sa kamatuoran, ended up Catholicism. Muna, baliskad, ang katunggikan sa Katoliko, muadto sa laing relihiyon, katutong way basa-basag Bible. Pero katong sigig basa, bali-bali, tagpila, katuig, dikadag, balag, basag Bible, sa kadugayon, mubalik na sa Katoliko. Muna'y kalahian. See the difference. To see God. Sa ikaduha nga S, Social Security System. See, masa ito ikaduha? Search. Search, pangita. Pangitaa ang kamatuoran. Pangitaa kung unsa gayud ang gugma sa Dios alang kanato. Na
Kinahanglan masatisfied kita sa atong pagpangita. Kay kung dili ta masatisfied mga kaigsunan, we keep on looking for Christ anywhere else. Bantay mo? Ala, pangita gyud tag kalipay. Asa man ta malipay? Adto sa diskuhan, adto sa mga ballrooman, adto sa mga laing mga kahilayan, adto sa imnanan, bisan asa. Because we are searching for happiness and contentment in life. Pero it cannot give us all. Only Jesus can give us contentment. Siya ra way lain. Mauna sa una, sige ko pangita. Sige ko pangita. Unsa man gyud ang maghatag na kog kalipay. Aw. Suway-suway sad ko atong bisan asa. It ended up lahi ra gyud ay. Mauna nga ulahin na ni sod. Naglaag-laag usa. Pareha ninyo. No? Unsa to first? To see, to search, and the third is saman. Tagaan na. Yes. Pwede. To serve or to submit. Submit yourself to God. Kung God manifested through Jesus Christ to all of us, we also have to manifest ourselves to others. To serve and serve and serve. Sa tanang grasya nga naa natong nadawat, we will serve, we will share. Pwede po. Ha? Mao na nindot kaayo nga mensahe. To see, to search, to serve, to share, to submit. Sa katapusan mga kaigsunan, adunay nindot kayong istorya nga akong i-share. Usa ka batan-on nga hamtong nga usa ka tawo, nagtrabaho siya sa usa ka leather factory. Sa iyang pagtrabaho, ang iyang puros kauban dili katoliko. Siya ray katoliko. Unya matag Biyernes magdahagyod na silang pagkaon, no? Siya magdahasad siya pagkaon. Ang iyang pagkaon sandwich, kanang isda, mga inana, magdahas sila. Pero ang iyaha, sawayon siya kay ang uban, mga lami man ang ilang pagkaon, mga espesyal ang pagkaon. Ang iyaha, sakto ra. Bulihon siya, kantsawan, no? Kumidyahan. Ang iyang pagkaon, isa-isahon. Murag yaga-yaga, pero it's a good sense, no? Pero doon na dyan usa nga di ganahan niya. Naglagot dyan. So, sa sige na every Friday of the week, sige na ginahimo. Bisan unsaon siya kantsaw komedya, di yun siya mahiubos. Di pareho ninyo ba? Mahiubos dayon. Dahil ko, masakitan dayon ko, mangluod ko, di na ko mo-serve. Nala, ayaw ana. So kanatong tawana, dili gid siya mahiubos. Walay kasakit, wala. Enjoy ra gid pud siya. Bahala gi-insulto na si diha. Ay, imong sudan, unsa man na isda. Ana ba? Karon nialabay ang pila ka tuig ang panahon. Nagsabot silang magkita. Karon sa usa ka meeting place, do na may nigawas dito sa simbahan. Pagkita niya, uy, na-recognize man niya nga katong tawhana mao man tong kusog kaayong mubuli sa iya. Og niingon siya, sa sigil lang pa, di ba ikaw man tong kusog kaayong mubuli nako? Paggawa sa simbahan, nagsuot og sutana. Pari na. Ingon siya sa tinuod lang, it is because of your example that it bothers me nga ngano magyuning tawhana nga bisag unsa og kantsaw namo sa una di man mahiubos, di man masakitan, od maunay nakapapukaw niya and arouse himself to study the religion Catholicism.
And eventually, he became a priest. What is the message? Kinahanglan ang imong mga buhat karon should manifest the love of God through others. Should manifest. Magpakita ka sa gugma sa Dios ngadto sa uban aron masinati sad nila kana maoy anak sa Dios. Gugma dili garbo. Ha? Catholicism is all encompassing. So, we must share, see, submit, search God who manifested in us, through us, in our lives. Hinaot paunta. Palihog manindog atong pag-uhon ang atong pagtuo. Nagatuo ako